So, ang topic na diri kay Introduction to Programming. Programming Development Cycle. Ang ang point diri kay ang programming development cycle daw kay kanang para mas masiguro nimo nga mas ma-improve ang program o ma-check sa bawat part. Like kanang kada phase niya nga planning, designing, coding, testing. Makakuha ta og feedback kung unsang dapat kanang unsa ang atong i-improve. Ano, ang cycle kay ang cycle daw niya kay like balik-balik ba. So, human sa usa ka cycle, magsugod balik ta gikan sa last phase para mas ma-improve ang program sa ingon ani. Mas sigurado ta nga final product kay makatubag siya og kanang kinahanglan sa isa ka tawo sa tao og mas maayo ang iyang quality. So, mo ni yung iyang cycle, defining, analyzing the problem, planning and designing the solution, coding the solution, testing and debugging the solution, implementation, maintenance, and documentation. Sa defining and analyzing the problem, kay um, kasagaran good nga pangutan ingon dira nga kasagaran daw nga pangutan na mga ingan stage kay unsa man ang sa nga task ang kinahanglan buhaton, like kanang ang pinaka importanteng butang nga dapat hunahon sa wala pa magsugod sa pag-solve sa problem kay ipaila o ipa-identify sa eksaktong problema nga i-solve nato. Na siya tulo ka kuan, problem analysis, defining the problem, analyzing the problem. Mao ni siya ang iyang tulo ka step sa pag-define sa analyze, pag-define and analyzing the problem. Ang problem analysis daw kay kanang pinakauna siya nga process like tanawon sa nato kung unsa nga sitwasyon para masabtan nato ang unsa nga problema or para mahatagan nato siya solusyon. Then sunod kay defining the problem. Pag-define sa problem kay mao ang unang ano, mao ni siya kanang unang step sa pag-solve sa problema. Like kinahanglan nimo nga klaro nga masabtan o ma-define ang issue or problema nga kanang atubangon. Then sunod kay analyzing the problem. Kaya ang nakabutang diri sa analyzing the problem kaya analyzing the problem daw kay kanang sa gani pag like bahin-bahinon sa daw siya ba sa mga problem sa sa kabutang nga like bahin-bahinon pa aron mas masabtan ang mga kung unsa kanang hinungdan niya. Then importante nga factors o mga relation niya sa kato nga mga gibahin-bahin. Then ang so diri giingon kay the goal is to gain deeper, like kanang pagkuha og mas lalom nga pagsabot sa problema aron makakita ka og kanang mas effective pa nga solusyon. Mao ni siya nga last nga step. Sunod kay planning the solution. So kaning planning the solution, mao ni siyang pinaka ay kanang mas maayo nga kuan daw nga technique sa pagsulat or maayong program sa pagplano. Ang pagplano daw kay sa pamagi sa pag-andam sa mga hakbang sa usa ka logical manner nga maka makabot ang usa ka kanang kanang mas specific pa siya nga task. Sa nimo siya pag-achieve ana. Then sunod mao po niyang mao niyang pangkatulong nga cycle. Planning the solution. Ay dili day pangaduha din nga cycle. Na siya tulo ka kuan pod algorithm, intellectual disparity, og modeling tools. Ang algorithm
Ang algorithm kay usa ka sunod-sunod nga set sa mga step nga sundon aron ma-solve ang problem. Kini nga usa ka logical nga pamaagi sa pag-solve sa task. Then sunod kay intellectual disparity. Ang intellectual disparity daw kay kanang nagpasabot sa kalainan sa hunahuna or kanang kanang ano tawag ana? Kahanas ba na sa pag-solve sa problem. Nagay kanang ingon po dire nga kanang lahi-lahing ang ability sa mga tao sa pagsabot o pag-solve sa mga issue or problem. Then sunod, modeling tools. Ang modeling tools kay ang mga like gamit or software sa mga gigamit aron ipakita ang pamaagi o structure sa usa ka solution. Sa mga diagrama na flowchart or simulation o line pa nga simulation nga makatabang sa pagsabot sa systems or process sa nga buhaton. Pangkatulo nga cycle is coding the solution. Coding the solution mao ni siyang proseso sa pagsulat sa actual nga code based sa plano o algorithm nga gihimo sa una nga step. Like sa kini nga stage ang mga solution nga na define sa problem sa kay pasulod sa code gamit sa usa ka programming language aron mahimo siya trabahoon nga program. Diri makita nga ang pag-convert sa mga idea o plano nga adto sa mga instruction nga masabtan sa computer language. Mao ni nga programming language nga kuan. Sunod kay mao ni coding the solution. Mao ni programming language. Ay, next. Kini is like kanang isa ka formal nga kanang mga language nga ginagamit sa mga programmer aron kanang magbutang kag mga magbutang kag kanang magsulat kag mga program nga kini ang pagi sa paghatag og instruction o mga command sa mga computer. Like pag program language sa mga syntax ana ug sa mga semantics mga like makaulag mga tawag na sa Bisaya. Like kanang kahulugan sa code nga kinahanglan sundon aron makahimo og mas kanang effective nga program. Mga example na nga programming language kay ka ng mga Python, JavaScript, Java, C++. Mao na siya nga example sa mga programming language. Then sunod nga step kay nga cycle kay testing and debugging the solution. Mao ni ang kanang pag-process sa kanang pag-ayos sa mga code like kanang nga masigurado nga ang program nga itrabaho sa kanang tawag gani mga task nga kinahanglan like pag-testing kay kanang mga example kanang mga pag-testing kanang mga pag-debugging mao na siya. Mao na siya tulo ka step. The compilation process, the debugging process, then test run process niya. Unsa ang compilation process? Ang mao ni ang buot pasabot sa compilation process like ang gicode nga gisulat sa programmer i-convert nimo into source code. Then ang debugging process like kanang mao ni siya ang debugging kay ang kanang pagpangita og pag-ayo sa mga sayop or mga bug sa program. Then ang test run kay ang process nga pagdagan sa program aron like masiguro nga nigana siya nga kini nga kanang ah, gipaabot nga paagi sa wala pa ay deploying nga product ana. Then sunod is implementation eh.
ano otro? Ang implementation is like kanang pag-install na sa like kay kanang paghuman sa test run kanang install na siya nga kini nga hardware or software system like or mga sa pa na nga application mao ni siya nga kuan stage ang mga cycle. Sunod is maintenance and documentation. So mao na ni siya nga last nga cycle niya. Then, ang maintenance like kay unsa ang maintenance like kaniya ang maintenance daw kay like pag-process or kanang pag-ayo ba or pag-update or unsa pa na mga i-improve sa app or kanang gihimo nimo. Then like for example ana mga bug fixing, updates, performance optimization ana kung unsa ka compatible sa kanang pag-adjust. Then ang documentation is like pag-process sa mga ito gani sa mga guide sa mga programmers, users or bisan nga bisag unsa pa nga future developer sa paggamit or kanang pag-maintain niya. Kung kanang unsa ni pag-maintain o pag-improve na diri nakabutang sa documentation. Nakabutang pud dira nga kanang mga user documentation, technical ang mga ingan documentation, kanang mga detailed nga code or mga structure ug design na nadira tanan sa documentation. No, to, thank you.